Hi, good morning. Lain na nagyud sa akong buhok. Kilain sa buhok nga. Ka-shine niya yung buhok niya mo. Shining, shiny. Kailangan lang ni magpa-ribbon. Ribbon? Ang sakit ito. Once again, good morning everyone. Good morning. Morning. Today is holiday. Holiday. Yes, and May... holiday May 3. Ah, May 3. tama. In celebration sa Idul Fitr sa atong mga kaigsuonan nga Muslim. So, matulog ta. Sa No work. sa Muslim, akong i-shout out ako ang mga igagaw, Kahar and Annabelle. Nasaan Sila kayo? akong pamilya, yes. Magkita mi unya after a year, After a year. more than 1 year siguro. Wala may nagkita, no? So, shout out sa itong mga kaigsunan nga mga Muslims, no? Padayon mga igsoon sa meaning nga kabuntagon sa ato ang friendship ministry ng kabuntagon sa kanilang. So, ang ato ang topic karon mahitungod May tungod sa pagmabinantayon sa kawatan. anong lang may kawatan niya? Atong Kawatan! basahon diri sa John chapter 10 verse 10 ingon diri, ang kawatan moanha aron lamang sa pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Ako miani aron sila makabaton og kinabuhi ug sa pagpakabaton niini sa madagayaon gayon. Ang gisgutan diri nga kawatan mao ang nagakawat sa atong kinabuhi, sa atong espirituhanong kinabuhi nga mao ang yawa, no? So mao na siya ang gimin diri nga kawatan, no? So magbantay kita sa kawatan tungod kay ang iyang tuyo walay lain kundi ang paglaglag sa ato ang kalag, no? Kung atong i-describe ng kawatan din sa kalibutan, kaning kawatan ba? Mabot niya sa itong palimalay, mangawat, di ta kabantay. Yes. Kay maabot na siya nga, di ta kabantay po. O, muna makaabot sa itong palimalay, makuha sa itong palimalay. O gani, bisag isa sa tatawat sa world, sa kalibutan ng aspeto, nakawatan na ta. Kaya bisag gali kami, nasudlan ni sa kwarto, kuha ang mga ang gamit, nasudlan dito ang kawatan. So, atong i-describe now, kung sobrang nicho sa kawatan. Ang kawatan, maabot sa itong palimalay, nga dili ta kabantay. Sige, sunod. So ang kawatan siya ang gi-refer diri mao ang yawa, no. Wala siya laing trabaho kundi ang paglaglag kanato. Kung doon na kay mga tawag ani kaning kadaugan sa imong kinabuhi. Kinanglan magmabinantayon ka kanunay tungod kay ang kaaway nato nga mao ang yawa. Wala siya laing tuyo kundi i-distract kita, no. So bisan nangalagad ka sa Ginoo, doon na kay mga mga maayuhon sa imong kinabuhi, diha mo atak na pod ang yawa sa imong kinabuhi kay iyang gusto niya nga sakgawon niya ang kalipay nga naa diha kanimo. Kita, ako sa itong basahan ba, kaya makuha na ko ang asa ito ikaw gan isa, may, John 10 verse 10, ang kawatan moanha aron lamang sa pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. So mo na siya ang trabaho gyud sa kawatan, no? sige, Pagpatay, paglaglag, no? Ug pagpangawat, pagpatay o paglaglag. So dili man sa physical nga kinabuhi kundi sa to ang espirituhanong kinabuhi, no. Wala siya laing tumong kundi nga ilugon kita, na naluwas naman kita, giyatagan naman kita og kaluwasan. Walay laing tuyo ang yawa kundi ang ilugon kita gikan sa kaluwasan nga ato ang naangkon, no. So mo na siya nga ang kita nga mga katawhan sa Dios gipahinumduman kita kanunay nga magmatngon sa ato ang espirituhanong kinabuhi, no? so, ang Diyos, ato ta sa, Okay. sa Ang Espiritu Dios, sa sige, wala siya laing tuyo usab kundi ang maghatag kanato og kinabuhi. Matud pa ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi ug sa pagpagabaton niini sa madagayaon gayod, no. Dili lang kay makabaton og kinabuhi kundi makabaton gid niini sa madagayaon gayod nga kinabuhi, no. Mao gid na ang gi-promise sa atoa. So mao na nga mag-igmat kita kanunay, magbantay kita kanunay sa ato ang pagkinabuhi samtang niapata sa kalibutan.
Sige, ang Dios naghatag sa nato og kinabuhi paglaom. Ug abot siya sa takna nga wala nato damha. Mabot ang Dios ang kuha na siya kinatawag na ito magandam kita sa kanunay. Kay dili na ito mabantayan o matagna ang mga adlaw o mga pizza nga kita paghukman. Lagi ingon nga hapit na mabalik. Apan kining hapit na, dili na tuloy matantiyas na ato ba sa kinabuhi o sa kinabuhi ba sa sunod nga henerasyon. Sa importante, mabot siya dinis kalibutan nga dili ta kabantay. So ang samtang uban nagahulat ta sa tanan, iyahang pagbalik, kinahanglan nga magmaigmat kita nga dili gyud ta mailog sa ato ang kaaway. Nauna to kanunay ang yawa nagahulat kung kanus ata malaglag, ang yawa nagahulat kung kanus ata mapukan. No, so ato gyud nang paningkamutan nga dili gyud ta magpalingla tungod kay usahay ang dalan sa yawa murag lapad nindot kaayo Highway. ang kuan nindot Sige. kaayo ang dalan no kay ngano wala dito yung mga bawal okay ra tanan bisag unsa nato atong buhaton apan kung magpili kita sa dalan nga maayo wala gyud kalaglagan ang ato ang kalagno dito ta sa medyo higpit nga dalan padulong sa pagka-matarong o padulong sa kinabuhing dayon nga giandam sa manang Dios. daghang maringda Nga kanato. dito sa kangit-ngit. Yes. Okay, mapili dito sa wide and open space nga din puno sa sala. Kung saan nagulat si ang yawa nga mapukan kita, malaglag kita, no? So mo na tong bantayan kanunay mga igsuon, di natutugutan sa atong pagkinabuhi nga mahulog kita sa mga bitik sa yawa nga mao ang haruhay nga kinabuhi. Haruhay diri sa kalibutan apan pag-abot sa pagbalik sa Ginoo wala na gyud tay paglaom no. So mao na nga samtang karon ang pinga nato ang kaluwasan nga niya kanato, ang pinga nato ang kinabuhi nga gihatag sa Dios nga ni kanato dili nato kini ipailog sa yawa ang atong kaluwasan nga nakuptan. So matud pa sa pulong bantay kita sa kawatan kay wala siya laing tuyo gawas sa pagpatay, pagpangawat o paglaglag sa atong kinabuhi. So ang pinga nato atong kinabuhi nga espirituhanon dili gyud ta sobay kanunay sa dalan nga maayo no alang sa kaymayan sa Mga igsoon, mangandam ta, espirituhanon. Tungod kay hapit na ang second coming ni Jesus Christ sa kalibutan. So andam ang matag-usa kay unyag magmahay ta. So mitas buhi pa ana ang paglaom, ana ang kalawasan. So kana lang siguro ini nga kabuntagon. Enjoy tatanan sa to ang holiday karon no murag walay holiday gyapon ng isa. Ay na lang. Murag daghan pa siya o Sige, this na is mga dinalian nga trabaho. Ray. And Grace Antonio, Antonio. thank you so much and God bless and Bye-bye. amping tanan. Amping mo guys.